Maayong adlaw di ay diha sa inyo tanan mga lumon. So karon na video, ako ang i-share sa inyo ang isa pa ka overlooking diri sa Malabog Hills. So sakop lang gyapon ni siya mga lumon sa resort nila diri kaso lang nakasiparit siya. So tan-awa perting habuga mga lumon bukid na jud kaayo. Paburo jud kaayo ni sa mga hilig kaayo og adventure. So musaka ta karon dito sa overlooking mga lumon sa taas. Ito ang tanawon ang mga view dito ug nindot ba. Tikay na musubida na mga ata. Karon ba kita kata mga Nay kabayo. Kalugsong nakasubida. Pasubida man ta di man ta palugsong. So shout out sa kuang ig-agaw na kauban og kuang uyuan. So tama-tama jud ang baktasonon mga lumon inig pasubida. Pero okay ra kay ganahan jud ko ani ba. Kay mura ra pud og nag-exercise ta. Nindot pud sa kalawasan ba. Wala pa ta kaabot sa taas mga lumon pero mauna ni ang ato ang makita dayon So layo na kayo tong mga sakyanan. Napansin ba ninyo mga lumon sa taas? Para magduol na kayo sa langit. Karon mga oras sa mga lumon, mga alas 12 in punto na karon. Pero nabati na ako ang katugnaw diri sa area nila haba. Mura man o kaadlawon. Unsa pa ka kung mag-ulan na pirti siguro itong nawa. So hapit na tamaman og bakta sa ilahang hagdanan mga lumon ug inig abot nato diri sa taas naa pa jud ay pasubida aron maabot jud nato ang ilahang waiting shed diri So kung mapansin jud ninyo mga lumon perti na jud natong habuga kay halos gidungawan na nato ang resort sa Malabog Hills diri para 1,000 Saan ka pala galing? Ba't Tagalog ka? Tagalog pala yung taga Davao Oriental? Kimali tour guide ka diri. Overlooking sa Malabog. Duta. Wala, nindot kayo. Malabog overlooking. So sa mga kalumunan nako nabalak mo adto diri mas okay jud mga lumon kung naamoy mga balon na pagkaon kay inig-abot ninyo diri sa taas. Pwede mo maglingkod-lingkod samtang nagakaon-kaon kay naaman sila istamayanan diri Morning driver sa kabayo diri. Musakay na siya kabayo na musakay. dali nagasipaon ta. Dol pa dol. Ala ya purmo da. Driver sa kabayo ni. Buhi anyo na po Lolo.